Hello everyone. Today I'm going to read to you Romans 3 in a NIV version and a Cebuano, which is ang Pulong sa Diyos version. Verse 1. What advantage then is there in being a Jew, or what value is there in circumcision? Kung mao ka na tingali mangutana kamo kung aduna bay pagkabintaha ang atong pagkahudyo o aduna bay pulos ang atong pagkatinuli. Verse 2. Much in every way. First of all, the Jews have been entrusted with the very words of God. Sa pagkatinuod, daghan ang bintaha kanato una sa tahanan, gitugyan kanato ang pulong sa Dios. Verse 3. What if some were unfaithful? Will their unfaithfulness nullify God's faithfulness? Bisan tinuod nga adunay mga Hudyo nga wala magtuman niini, dili gayud mahimo nga dili tumanon sa Dios ang gisaad niya kaniadto. Verse 4. Not at all. Let God be true and every human being a liar, as it is written, so that you may be proved right when you speak and prevail when you judge. Bisan kun ang tanang mga tao bakakon ang Dios kasaligan gihapon sa iyang mga pulong, sama sa giingon sa kasulatan, mapamatudan nga matarong ang imong gipanulti o kanunayng mogawas nga husto ang imong paghukom. Verse 5. But if our unrighteousness brings out God's righteousness more clearly, what shall we say? That God is unjust in bringing His wrath on us? In open parenthesis, I am using a human argument, close parenthesis. Unya tingali adunay mo ingon, kung pinaagi sa imong gibuhat nga dautan makita ang kaayo sa Dios, dili matarong ang Dios kun silutan niya kami, kana nga mga pulong binuang. Verse 6. Certainly not. If that were so, how could God judge the world? Dili ka na mahimo, tungod kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa mga tao dinhi sa kalibutan. Verse 7. Someone might argue, if my falsehood enhances God's truthfulness and so increases His glory, why I am still condemned as a sinner? Tingalig may muingon pagayod, kung pinaagi sa imong pamakak mugawas nga dili bakako ng Dios og pinaagi niini mudayeg siya, nganong silutan pa man kami ingon nga makasasala. Verse 8. Why not say, as some slanderously claim that we say, let us do evil that good may result, their condemnation is just. Kana nga pangatarungan nagapasabot nga maayo ang paghimo og dautan aron madayag ang maayo. Sumala sa mga tawo nga gustong mudaot kanamo, mao kini ang among gitudlo. Kining mga tawhana ang ayan gayud nga silutan sa Dios. So verse 9. What shall we conclude then? Do we have any advantage? Not at all, for we have already made a charge that Jews and Gentiles alike are all under the power of sin. Tingali naghuna-huna kamo nga mas maayo kita kaysa mga dili Hudyo. Dili ka na tinuod, gipadayag ko na nga ang tanan, Hudyo man o dili, makasasala. Verse 10. As it is written, there is no one righteous, not even one. Kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan, wala gayoy bisan usa nga matarong. Verse 11. There is no one who understands, and there is no one who seeks God. Wala gayoy bisan usa nga nakasabot mahitungod sa Dios ug wala gayoy nangatinguha sa pag-ila kaniya. Verse 12. All have turned away. They have together become worthless. There's no one who does good, not even one. Ang tanan misimang sa tinuod nga dalan ug nahimong walay kapuslanan sa Dios. Wala gayoy bisan usa nga nagabuhat og maayo. Verse 13. Their throats are open graves, their tongues practice deceit, the poison of vipers is on their lips. Ang ilang tutunlan sama sa abli nga lubnganan nga baho, nga pulos pagpanglimbong ang nanggagawas sa ilang mga baba, kun musulti sila ang ilang dila sama kalala sa bitin.
Verse 14. Their mouths are full of cursing and bitterness. Ang nanggagawas sa ilang mga baba pulos masakit nga mga pagtunglo. Verse 15. Their feet are swift to shed blood. Sa gamay lang nga hinungdan mupatay dayon sila. Verse 16. Ruin and misery mark their ways. Bisan asa sila muadto nanggabilin silag kadaot ug kalisod. Verse 17, and the way of peace they do not know. Wala sila'y nasayran mahitungod sa maayo nga panag-uban. Verse 18, there's no fear of God before their eyes. O wala gid sila'y kahadlok sa Dios. Verse 19, now we know that whatever the law says, it says to those who are under the law, so that every mouth may be silenced and the whole world held accountable to God. Karon na sayra nato nga ang tanang giingon sa kasuguan alang kanato sa mga Hudyo nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan. Busa dili kita makaingon nga dili kita silutan. Ang tanan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Verse 20, therefore no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Rather, through the law, we become conscious of our sin. Kay wala gayoy tawo nga mahimong matarong at tubangan sa Dios sa pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan ihatag sa tawo aron ipakita nga siya makasasala. So verse 21. But now apart from the law, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. Apan karon gipadayag na kung unsaon sa Dios pagmatarong ang tawo. Kini dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan gayud og ang sinulat sa mga propeta nagapamatuod niini. Verse 22. This righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference between the Jew and Gentile. Gipakamatarong sa Dios ang tawo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, kay ang Dios walay pinalabi. Busa si bisan kinsa nga motuo kang Hesukristo, pakamatarungon niya. So verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Kay ang tanang mga tawo na nagpakasala og dili takos atubangan sa Dios. Verse 24, and all are justified freely by His grace through the redemption that came by Jesus Christ. Apan tungod sa grasya sa Dios, gipakamatarong kita pinaagi kang Hesukristo or Kristo Jesus or Kristo Jesus nga nagtubos kanato og kini gasa sa Dios kanato. Verse 25, God presented Christ as a sacrifice of atonement through the shedding of His blood to be received by faith. He did this to demonstrate His righteousness because in His forbearance He had left the sins committed beforehand unpunished. Yan. So, gipadala siya sa Dios dinhis kalibutan aron ihalad ang iyang kinabuhi aron mawala ang kasuko sa Dios kanato. Og pinaagi sa iyang dugo mapasaylo kita sa atong mga sala kun motuo kita kaniya. Gibuhat kini sa Dios sa pagpakita nga siya matarong kay kaniadto gipalabay lang niya ang atong mga sala tungod kay mainantuson siya. Angay naunta kita nga silutan. Verse 26, He did it to demonstrate His righteousness at the present time, so as to be just and the one who justifies those who have faith in Jesus. Apan karon gihalad na niya ang kinabuhi ni Kristo aron ipakita nga siya matarong. Tungod ni ining gibuhat sa Dios madayag nga matarong siya bisan sa pagpakamatarong niya kang bisan kinsa nga nagatuo kang Jesus. Verse 27, where then is boasting? It is excluded. Because of what law? The law that requires works? No, because of the law that requires faith.
Busa wala gayo bisan kinsa nga makapasigarbo kun gipakamatarong kita sa Dios tungod sa atong pagtuman sa kasuguan, makapasigarbo kita. Apan ang Tinuod dili kita makapasigarbo tungod kay gipakamatarong kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo. Verse 28, for we maintain that a person is justified by a faith apart from the works of the law. Kay nagtuo kita nga gipakamatarong sa Dios ang tao pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Verse 29, or is God the God of the Jews only? Is he not the God of Gentiles too? Yes, of Gentiles too. Kung dili kini tinuod, Dios lang siya sa mga Hudyo ug dili Dios sa mga dili Hudyo. Apan Dios usab siya sa mga dili Hudyo. Verse 30. Since there's only one God, who will justify the circumcised by faith and the uncircumcised through that same faith? Kay adunay usa lamang ka Dios ug pakamatarungon niya ang mga Hudyo kung sila mutuo kang Hesus. Og ingon man ang mga dili Hudyo kung mutuo usab sila kang Hesus. Verse 31, do we then nullify the law by this faith? Not at all, rather we uphold the law. And kini wala nagakahulugan nga gisalikway nato ang kasuguan, gituman hinuon nato ang iyang katuyuan. So that's it. The end of this chapter in Romans 3, and it's so nice that I'm able to read this in NIV version. Next time I'm gonna use the ESV version and also translate it to Cebuano version, which is Ang Pulong sa Dios. So I'm so glad I'm able to read this, and I hope that you are enjoying listening, and also hope that you are reading your Bible. And I hope that God bless you today with this message. And God bless you, everyone. I'll see you again soon. Bye. God bless.